Ang kabatanunan ang tinuod na paglaom sa tibuok katilingban. Exhibit number 2. Maalamong pondo sa kabatanunang lungsuranon ang Bigladillas Science High School. Ang Ebanghelyo karon nagpainumdum sa ikatulong sugo sa Dios. Hinumdumi ug balaana ang adlong igpapahulay. Makaguol kayod ng kasagaran sa mga nanimba kay ang mga ginikanan ug mga apuhan. Ang dakong pangutana, asa ang mga kabatanunan. Simba ka? Usahay, kung may okasyon. Usahay, o masakit ko. Usahay, nai-exam. Usahay, may problema. Sila, wala sila nasayod sa ilang kinuha. Diyos ko, bagayin niyo po ang aking pamilya. Ilayo mo po kami sa mga sakit at mga sakuna. Ginoo, pakalmaha akong hinahuna. Mahupaya akong kagalaka. Magihatag ang imong kalinaw. Lord, I pray to receive good grades so I can graduate and fulfill